Sa lasang. Si Lando anaa sa lasang aron manguha og lansones. Nikatkat siya sa punuan sa lansones ug nagsugod na siya og panguha sa mga bunga. Iya kini gisulod sa 5 ka dagkong lata nga iyang gibutang sa sanga sa punuan. Samtang nagkalingaw si Lando og panguha sa lansones, may papaduol nga leyon. Rawr! Ang tingog sa leyon. Nahadlok pag-ayo si Lando. Naguol siya kung unsaon niya pagkanaog sa punuan sa lansones. Sa pagduol sa leyon sa punuan, natulok kini sa dakong lansang. Ah! Ang singgit sa leyon nga naghilak sa kasakit. Dali-dali nga gikanaog sa punuan si Lando ug nagtago sa sulod sa nga langob.